Tara, let's go! Malayaw na adlaw sa inyo mga ludi. So naata karon diri sa balay, nga atong buhaton karon. So matay lingaw, manguha ta og lapya para ipakaon nato sa tuang mga isda. Isda nato kaning mga gapi o kanang mga fighting. So medyo layo-layo siya. To lang motoron. So mao ni ang ato ang gamiton. So mo lang ni atong armas, no? Para makakuha tao lapya. So tara, let's go!
kuha na to mga lods. Ngato lang ang kuhan ang ato ang ginabuhat daily, morning o afternoon. Muna atong pagpakaon sa ato ang gapya. So gapya is the one mo na siyang pinakagwapo nga ipakaon sa ato ang gapi, no? Taas kayo o protein content. So paborito kayo nila, and then fast food sila mudako. So within 3 months makakuha na sila, pwede na natin sila i-breed. Fast man ang ilahang growth, so pwede na natin sila mapa-reproduce balik. Tingnan na lang ang cycle sa ato ang gabi. Pinakagwapo nga ang variety sa ato ang gabi. Tapos ito silang i-pair, ikaw man ato na po silang mag-select na po ito ang pinakagwapo. So at least sa pinakagwapo dito ta makahatag po yung pinakagwapo po niya show. So kung naman tayo pang show type, na po tayo pang material grade. So katong mga medyo wala na, ginahatag lang ako din sa koy. So ako lang inaalapay sa koy, ako na palang-langon lang kaya medyo makuhan man ko ng maluoy ko nga magtanaw nga ito ang patio ng mga gapi. So ako lang ulog diri sa tab para dili ko kayo kuan, di kayo tantong kuan kriminal, no? So mo na atong gipakaon karon ato ang mga alaga, mo na atong mga gapi. So see you next time. Salamat. Bye.